So, tanaw na to, nitubo na siya, no? Dear. Basig namatay ang yeast. Wah! Dako na siya. Awat ka na yan, oh. Ano ba, anak? Sige, ano? Yeah, anak. Very good. Sige. Mura naman na uguan. Uy. Ano? Ginatarong nga lang imo. Naglingag-lingag ramang kabayo. Awat ta gani ko. Nana, nana. Banana din na. Ano, oh. Saan naman na? Muro naman na. Ang kuan, tikoy. Sige, tarong nga. Nana. You're making banana? Nana. Yeah? Nana, dear. Huh? Nana. Sige, make. Sige. Huri. Kapoy? Wow. Wow. Hawak ka po. Say thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Tarong nga usulan. Sama tik you. Yeah. Thank you. Thank you. Sudden. Yay. Yay. Thank you. Thank you. Thank you. Cake you. Ipatubo na mo among siya, koy. Kaya si siya? Siya? Koy. Kay. Ayaw kayo maslip sila. Nanad. Nana. Si nanad. Nanad. Nana. Wow! Tete. Nga na, tubo na. Tubo na. Pirituhon na namo. Oh, gwapa kayo among siya, koy. Hi, baby. Hi, baby. Dami. Hala ka, tambo kayo. Finished. Siya ko yung